Nagsigi na lang taog agwanta sa mga bulyaning mga sikwa. Ang tanan nila na lang ang punon, ang kadagatan na tuog ang isla. Nagkagubot na gyud ang atong nasod tungod aning insect nga grabe ka mangingilok. Kay mando man sa ilang presidente, bago nga balaod ipatuman nila kini. Ang China agresibo permente tungod kay powerful og daghag money. Gamitan lang ta nila gutir kanon, Philippine Coast Guard pagkaluoy in town. Mangingisda perti nilang guula, sila kay harason makitan sa mga sikwa. Mga sikwa sila nagpanagana kay mga isog pudning ubang mangingisda. Dili lalim sa ilahang kahimtang, pangisda ragayod ang pangwartahan. Ug mapuno na gani kini sila, maigo gyud mo sa panaog taga. Bisag bali-balihon sa atong institusyon, Philippines maoy mo angkon. Kay kita ang tagiya ug duol sa atoa, nganong ilamang gyung ang kunon. Si Xi Jinping karon kay nagbagot-bot tungod kay ang US military ni abot. Depinsaan nila ang Pilipinas, nagsakripisyo dili sila gusto gubot. Og niabot ang ubang kaalyado, labi na sa Europe, Middle East og nito. Napay Australia, Japan ug Korea, gipangandaman ang kumbati sa gera. Pero giamputa nga dili gyud madayon, daghang madamay tang igsuon. Asa gayong hasula ni ining problemaha, may untag magkasinabon. Si Xi Jinping gaduha-duha og dayon kung iya bagayod kini nga ipadayon. Nga mulabaw og siya ang maghari, iyahang ang kunon tibuok nesyon. Tungod manggod sa iyang trabahante, binuhat nga bomba nga murag apiki. Si Xi Jinping nagpanagana kay ilang bomba made in China. Taga China ayaw na mo panguntra, muang ko ninyo si Kihorog Naga. Apil pang initaw.